Aray. Oh, nansa naman yung kamot. Nagguti ro. Good morning! Good morning! Naunsa naman ning pamuduan yung grabing aliwarusa. Woo! Ano ni mo babahat ako? Budag, intawon. Good morning, mga kagahi! Di ako sa among ang old office. Old office. Di ako sa nangka, guys. Di mag-vlog. Wala ako dyan. Grabe mga aliwarusa. Daghang buhok, guys, kanang hagkit. Wa ko muadyon sa conditioner. Muram tagnaong gani uho. Oh, ngano ba ni sila gadis kuman buntag sa zoo? Sa libdon na mo na granada ron. Grabe. Ang badlungon daw. Badeng akaw, badeng ah. Igbasa na ganin na haros ng banji ron. Isda day, tilapia kuno day, mukhaan kag tilapia. Di ba kung sa aliana mukha kag tilapia. Oh, isda. Tilapia. Di sila mga tilapia, ma'am. Mga arting na tao dari. Di ba sila mukhaan kay ang hitan sila dan tilapia labi nag-ikaspison. Ako ra may mukaon. Si Tiri mukaon na kami sila na luoy man di mukaon. Mukaon pagka pero sa nagtatay di mukaon luoy kita ra makan kaon. So mo palit mo darag isda kanang makakauntanan kay arong di luoy. Nay uban maghinuktok ra kunuhay dag kami galamon-lamon nas kalami. Luoy man ang patas ang laban. Eh ko nagsuday. So gay ko to naman bud di pangukot. Uy, gadugo Hoy! sa gabi eh. Pagod sa Ito, kaspa ni. Grabe na po ng uha na. Ah, mo dyan ang daubag. Kaspa lagi ni. Day, kog lighter day. Ug kuan day, gas. Day, ikas na nay day gas ug lighter ko nun ay kay magdaob mis tita purami. Ing naka. Ano na lang sir yan? Ado na lang suod kay Kay na mada. langan. Tunong ba dyan? So ana lagi ning tunong na kana. Na di urong madauban. Gas ug lighter giingan taw. Sila og ang uha. Di ana. Ala dyan. Ha, di man na isang tanay. Dali, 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 dali. Ha, mabi, dali na ipakita. Gas ug lighter. Nagdado sa nay gas ug lighter. Banjos. Di kay iag o bang tiri ko to. Di ba lagi ni ko to? Among tanga pa. Among tanga dauban. Mutunong gus alyanag suguon. Kay to ana. Gas mo kong lighter. Na di uro mo puot ning uha ron sila ub sa uha. Sa makagikan. Ito, wah, guys, di ko kusina nang hugas na ni sa nay nay gas kong lighter. Wala, nga sa may sa gawas. Puot na ba sa uhang tiri? Na, half cook sa gutom. Nandito ko to, sabi mo. Kaspa lagi ko. Hello everybody! Di ara ka kapajas. Uy, hinog naman dayri. Wa may kapajas dayri, hinog na. Uy, amo ni kay kami nakauna. Unsa man? Nakabili! Tiri, naman kami sa kong has na. Sabi ko gas. Ito na, walili na, nagluto na. Kadaganan lang ako. Uy, di tabili, baking lainon. Tanawan ninyo guys. Kumut-buting dyan, tanawan ninyo na. Na, baking lainon na. Na, lain na kulor. Na. Pai. Boss, Aba? baki na, baki na. Taga sugti. Aba? Ara na, lainon. Pink ko kulor, ah, pink. Wag ko kita. Na, lagi pink, lagi si. Ito na, lingikid na. Ano, Ano dyan mo na? kat na. Ano si babaw na, kat na si babaw. Dak pala. Lagi na, nagkamang-kamang. Ang dapon. Ito lagi kay mamaak na. Hindi mamaak. Ala, do ka buo, kardagana. Tulo! Tulo sila dang! Tulo! Kuha na sa. Haber, haber ha. Na, lagi tulo lagi. Wala na ina. Tulo. Ah, sa mga gitang naong. Tulo lagi ang kerata lagi na gani ha. Na lagi tulo. Hala na ana. Dili dili. Dali, ah, dali ang gagawin pa puniton. Taon, alin yung nagbayar. Dakpa nga mo milit ra ba na buang. Di lain ni bakit ang baw ni. Na adi adi ha. Ini. Di na gilak ko. Na tulo ka buo. Aga sa kay mo na magputi magikulo Tulo lagi ha. Baw kita Oh, baw. kiki. Na lagi na. Na. Bata. Amay ato. Wait ako. Ay! Wala lagi nakid na. Aduha na mga bilin na ali yor, ali yor ako yor. Ikaw mo Ayun na. dito. Na nagluto guys na kita mo. Na. Na lain ng baki na. Saan na panagbadag? Duha ka buo. Pwede ba si Pepper na pa natin? Di baki aga sa naikid na kerata nang abi kog tabili. Kami na. Abi po ko gas kay man misuwakit man dito. Ang kasi di masuwagit nga nagkerat ko. O man lagi. Naalagi diha. Piltan jud ka diha. Uy, makaihi na ba na buang? Hawa mo hawa mo. Hawa mo ka bisag pisunos na. Adyan jud pala bi kay mahurot. Dalat tao ni Palabian mo panghurot pila na. Ino man ni utanon din api. Pila na kay. Magisa man ko dyan, mag-asan man. Ano na dyan pala? Tagad kari. Uy, kiri ko. Ay, nalagay mo. Namubit lagi sa Manila. Tara, bastos. Uy, tinuod, guys. Bastos ba kaya? Nalagi na eh. Tulog ka bukan na. Ano man yung daghana na? Kari, uy, tapos ibabaw. Pink ka, adyo. Pink, pink, pink is the color. Kay kaitay ka na lang nga mabuta dyan mo. Wala, lagi na. Ay, nakuha na sa kaniri ko ate, di ko mulubag, karkuratan na lagi na. Kari rato na po, kari na po, kumaka. Hinog naman ah. Di na naman. Nay, tanawa sa kasan yung bakian ay, nga ngilad wag naong nay. Nanay. Nay, tanawa nagtambaw ba ni nay? Di ang kuhitin be. Kadto sa kamo ikay na. Na. Ano nang hinog? Kani ba nagtago? Ta iba ba to nag Ana, kana. Tapos ibabaw. Hala. Karon kung kita na ng kunaha. Para pakita na ni bakia. Kana na. Na guys. Ah. Biya ako nang kuhitin na parang kuan. Adto kamo ikay na. Di sa pink na, di sa ibabaw na pink na. Pink. Na. Ah. Kita mo dana, kita mo dana. Na tanawa na lain nagkulor na murag orange nga pink. Adto kita kay ikdanta. Ikdanta. Murag orange na pink kani na kulor ah. Magkit kanina. Natil. Kuhan naman, unahan lang magbanggod. Unsa, tansahan og Tagdira laman na, dili te. Baki na Kuha na tirbi kana sa kapagas. Malabutan ang dako na ri. Dali na. Sus, malangan ta dito tabaw dito kasuwa na ni paniudto. Kana green na, dada po'y pink. Na na. Wala lagi. Hala, Na. Hala, nay gamay. Hay na gamay na gailok. Hala. Mo ang kagubot ka pagas. Na. Na nang gawin ko ni hinugri. Ato rin kanon. Ah, tanawa. Sa kadi lagi Asa naman ka? Na ning lihok. Tamo guys. Oh, grabe kulba po na oy gani ka na ah, tanawa. Tuto ka ninyo, tuto ka. Na, nagleko. Ah, lang nakpon. Nara guys, galeko guys. Oh, ginoo ko yung lupad tawag espiritu pag ganan ako pag pirata nas. Nga nas isa ka buwa kay hurat lang. Hinuman! Mura majaghas. Ikaw ko pa ingato nga oray ba Kaya na tinagabantay, impas. Patay nindot kami patos dungan di ka sadya. Nga talawag has. Pero nga ito bukas kay insag. Murag ang tuhod oy. Asa man na bin Ba ano oy hani ba tong kuana ka ila ba tong hani tong Aga hinog na di ay. Tinan sa na ba ni na piukok na kamakama. Ano? Balda. Hinog na dadi ay unsa sa ba kanon na raman nato. Asalin sa Anay ko tanan. Sa kari atong kari ko na yung mga banggura na abdan mi na gisa ka adlaw. Ani ra man ko na kay hait man ah. Hait ba be? Ali ra tong suwas mga naong yun. Kami si Mayroon na. Kaya mo kay tambog. Kuan na. Ano ba sabi ko ko na? Mutabang ra ko kudkud paw. Ay kung Kudkud kas ka padas. Banggo. Lagi bari ra man na kay mao ra man nagtumoy. Kudkud. Ah, bangguro ni dyan sa may ingredients dan eh, kamu si kikiri. Luy ah. Luy, ah, sibuyas o ginamus. Bisaya man ni nga atsara di ni dinato nga na yung mga pasas. Kana ko ato ra gud. Lagi ina to ba binukid nga atsara. Azo ni nga ni. Giugasan lagi ni mo. Awa hinog te sige lain te. Ay gila. Ijahan na siguro pa na. Agoy! Ha? Sindikato jud. Garam, gipanapling jud hino. Ah, kani pala mi kani una pinag-usapan. Tay. Wadan. Wa pa jud ka bantay sa mayroon. Di na mi mo kumukaon. Matiwan. Ilad. Agoy, hain mo na pang kitagok-taguan ha. Di na kung ayon dara na kini minutana nag-apil mo lang ako. Right. Di takadagan sa katarungan kay kamao ni. Hoy, pagkuha kutsilyo ni matir ka, pagkuha kutsilyo sa bayad katabang ang panit. Sige tagtanaw. Sige, tanaw na ni mahuman ni Tanawa ra lamang ko nito arong ugma ra sa mga. Dagan na may kutsilyo pa, harap lagi sa kutsilyo ng lakaw Ano na. ka sa kutsilyo niyo? Wala blow. Bo wala lagi baka na nagipamutang. Oh, harap ang kutsilyo. Nabay tiil ng lakaw naman. Hoy, lami ra ba nito kay makanipis ra ba ni kubaw. Adyo ka daw diya ka malubaan ka. Mudas, mudus, dut, dut, zadaman. Oh, ba dyan batutos? Sa? Naligo na katiwa pa. Pila na! Sa kasimahan lang sa kadlaw. Ikaw ka dyan batutos din. Dili ka dun. Mura man tanan ni uban gani nga kanang bitong maglingkod-lingkod sa kalsadas Manila. Nga nagbaho. Tawag garasa. Ano na? Hindi malupaan ta tire. Paglain na tong imong sako. Ani na pud matubang na tagari magpanit. Ay, balik na nito mo eh. Inanon ta na ni matulin. Kwarto Ang di mo magdusot. Di ka mo magibuwag. Balhin ko mga anak pa. Ay, mag-isara na niya. Sunod na po na. Ariyor, pusiyor. Lupa naman sa kang lupa. Di, malubaan nga ibong kalitra labak kagahungod. Medyo pagdarita magpanik lamisa kay pisto pa. Kay sadana. Ano, lisura man na imong style, uy. Sa may ti. Nga, dali na ka maghawid. Nga, lagi dyan lang. Uy, uy. Dali na ka maglisan. Dugay kay. Murag Iwo mag-asa ba ko? Yan, naman dyan ang isa kay gusto malagi pag. Ah, dali, dali yun. Irabuto. Iyo, iyo. Sila mo? Ano, sa kasa laman dyan. Ano pa? Kung ano, magsige na tag-atubang na, tumaduloy natin mahimo. Oo, kaysa magsige ka tubang dato, sige rin pag-iis eh. Wala ba manday, wala man day suwag pa to, sige rin pag-iis lit. Hindi man maligo to, di man sa mga. Kung hindi na po ng gabi, yung mga pinay maligo. Ano di man ka maligo? Tugnaw. Tugnaw garabi naman po nahapit na magbuwan. Wa ba dugay buwan? Wa ba magdugay buwan prome. Wa ba kay si Mana? Pwes si Mana. Eh, bisa ni pizza ron yun. Pebrero. Bisa ni pizza ron, guys. Na, jeez na! Naligo ka, di haras katapusan sa Balik danay. na sa sa maligo siguro. Alas TV, na sana. Wala, gani ganin mo kanus, ano to? Ano ba kung pakawawi? Eh, ikaw man ang pag-uusap ko, galing galing ka maligo. Hindi mo suri-suri po mga maong pahan. Tao, ba? Mahabat gud ko. Murag mo nang naligo ng habat. Batag, oo. Mura nagi, uy, anag, putsukan. Kuya Gwaki. Nighuling, mura na na mga bayas bujog. Sigbaki na to sa palas eh. Bahin na na, andyan ito dyan. Buo. Grabe na pagkatir. Mura makag-abnormal. Wa may abnormal dari, adra man. Abnormal ra man. Maligo mo siya ko. Kayo kung batiyo, kay ngano mo na yung gipiling trabaho. Mo yung gipiling trabaho panindig na. Ingon ka lamig imong bunggara ka gamay. Sige, kubati. Kung yun naman yung kamot napit man maputo ding guna man. Oh, hani pa pa ning kutsilyo hani. Kasi pa ito na naman yung pangkibkiban. Nga. Grabe makutsilyo, grabe habawa. Magisa ko ka. Ah, Tahan na gara. gitahi. Mga dili daghay ko tahis. Mahapit ka itong mga silingan dali, hani na piambitan. Mahadlok na makumubalik sa pajas, ha? Ate karin tumutag sunog. Ay, sunog. Ang sunog man, ang sunog. Tara murag kini na ako sunog. Kapag ya? Oo nga, outside ka sunog. Pero mag-igit. Buang siguro sining basihan ni. Dapat na nang utok sa way ligo-ligo. Napuloy isang, Naapektuhan di ay. kuwan, napuloy isang experiment. Napiktuhan na lagi na kay di maligo. Function na nga inighawit sa uni mo. Grabe mo ra na nagibajag busog. Itagatapan nga magbasa kung matuog. Kuan. Magbasa kung matuog kay. Bisan mo kung ginhawa. Diba, wag namang kwarto ra kaptingot ka, juway hanay kalupsan. Gisirad ang pagbitana ka ng mga baso man ka. Medyo pas mayor kay bisag rain or shine maligo jud. Daghan mo meeting pud, daghan nga mayor. Paglada na ni sakan puto, kay maligo. Di ba ka maligiro? Oo man. Sobra pa sa taas ginoo na, di maligo. Yor, ati ko din palabi yor, dili nga wiki na panggana. Duot nang dala ng kama. Agba ba nakibot-kibot, tagkamot-kibot mong pamanit. Api ko, api ko ang kamot na, api lang kahilis. Nag-oo, nagkadyo nimo. Nganong di ka maligo? Maligo mo si ko karon. Basig narabisan siguro ni. Narabisan ko ni Panda kay kiskis ni Panda, bisag ligo. Ikaw, kay di naman sa mabahoan, kay pareho sila. Bitaw. Gahapon bitaw dito sa muto ga. Higda-higda silang duha, patungod-tungod pas Panda. Panglangaw. Kato lang eh. Di ba ni saka ko gapon mo tabaw? Hindi. Exaggerate, di ba ni kwaranto dito sa gato pas mandas tungod ay kung kulbaan gani ko kay grabe lago ngaron nagka. Hinanta na magati. Maligo lagi ko. Ano sa? Ano sa kamaligo? Unsa? Ano? Unsa pa? Eh, kabot na gani ko ano wala na po na. Yung taligsik na. Mo yung na pa nagtugnaw. Di kagabi, mo yung na pag manalaman kay gabi na. Abot siguro nag tungag tuig sa mong libaro ka kay ligo. Gapon bitaw kulbaan bitaw ko kapag butho ka na dito sa babaw. Eh, may gipanglangaw. Tirim bitaw sa kanta. Buwang. Bitaw. Riding those king. Daan ka mga ragong raan. Daan na. Gisunod gani mo. Daan na dai kay wa may kuan. Dai pang lagong dito daan ha. Daan na gatos inyo. Tungod kamo ri panglagong wa. Si Panda ra. Igor pang tiring gipangingon. Ingon ni gada mas panda pus tungod. Major ka makagontak sa bawang tiri yun. Ay, simuton. Mga na kung natapad ni nga na ni mo ang anso. Oh, siguro to. Hindi dapat tao. Nga lagi ko ba lagi ang anso. Agiro to. Pero lang sa kang hila. Ah, makatawa ra ka ba dun? Pero ito jud. Gapat lagi ta. Ba't ang bedsheet mo pa pagtaon? Mura na pag ginamos. Ah, ito man ang mura nag-una. Lighig na sa sigdanan, mura tag nas beach. Pirmi, kay daghay mga bumbon. Oo nga. Eh, mga agbon to, sinukas pa. Wala nung gaway ka. Shampoo. Kaya shampoo sa mga matay pag imong mga katapan. Siningon ni mo. Kaya ko pati, pagload. Tiri, gipangkaunam na nimo ha, may pagguro na. Hurot ka dyan atong mga, hurot ka dyan atong paniudto na ha. Paniudto ra ba na dyan, dududuk ka na ng lamis ang mahugmay noon na. Hamoy, gito tatang tudloon dyan. Kana pao, madyo pa ko ka reklamo. Yang mga mareklamo basta makaya pala man. Ha, ngayon sakto. Mga saktong trabahante, manggagawang Pilipino. Ang ibang mga manggagawa dari, sige ra mangisi. Gasapot, sige kaon, ang may sisantihon. Ah! Mahumanda na si ibang good sige ngisi. Nawa may pursas kamot. Eh? Hati! Pinuod na ta. Naninood na dahil tinood na si katawa. Kanya, di ka maghinira ni mabanggod apili mong kamot. Usap on din nino, nidali ra, kay na mas mayo magkangipon oh. Grinder. Ah, ito pang kangipon. Ano na ra? Kita inahan. Uy, lami, magnipos tayo. Ug magkinaan sa jud, ug kananay ug wa na siya nga ibang kuran si Mayor sa tagi. Pausapil, ipapil jud na to. Pasat anay. Adyo naglakaw-lakaw tiri kay ikaw na sunod. Pangunaw dito taman, pero baka kutkuton ko na. Kita ko kanina nagkakaut ka. Ako nungot. Ano, tama naman. Gupito ka nang nguot, nagkaut ra. Kaya jabo na. Yung pinungon pa dyan ni ginagmay. At ni hukar kaya maunhan ta rin si Iring ni Miss Abo. Oh, lagi. Kuha bay taklid. Si Iring ra pa dyan mo una ra pa dyan rin kabajo na. Ah, arang lami ala gini pa klaro ka dyan. Te, dengag na ba mo rito spikas? Lan-lan ka tanan kapagas way luto. Dire! Baliha. Naman itingog. Ligo na siguro. Naligo na, mahadyo ka naligo na. Diana, giluto ni Upaw nga kapadas. Ang problema dani gway dineng kay maglanlan diri kapadas dani paniudto. Ag undoy, mansari na mong undoy ron. Happy mansari my love darling. Mating hanggingan nga pangita pagpaagid hang natay handaon rong gabi. Ning nga nanaan kuno dito sa pa. Ning chat man nagwa am kuno makakuha agay gidi malas. Bis kay maora to hang gisaligan makasugban tamig pantat ug nabay mga suro baron pangununan. Wa man makakuha. Hoy, amo nang ginunan ang suro sa una. Okay ra na darling, bisag wa kakuha darling kay pinangga gyapon ka na darling. Basta kay pinangutan naman pirmi balag way kuha dahil sa imong pagpanaga. Panaga ba to og nanaan sa imong kitaan di ay. Tubli unta to no. Tiri abi ko pag naligo na ka. Kung ka kagapahipi ra man ka diha. Suka. Manigi. Sir, ginamos guys, balik dang upaw, tagpilag takos paw. Jis takos. Taksan na puti. Takson kay bayran man na nato, adyo mo jama-jama. Kay bankrupt na ining uling man ang hilin, wanay sugod og tindahan na buhay halin. Ibubo sa inatsal. Si kuraw yor, kuraw. Di na maslom kay kuan tamis nga payas. Tiyah, grabe ara dyan ka. Expert ka adyo pa. Mao ni inatsal sa mga Bisaya. Targa na paw. Ato mis pikas mga an guys, sabay. Hanap gibuhat ni mo na. Huy! Kasi po lagi ng daon. Ginagdali na lagi man udto na kay pa-check up lagi na didto lagi mo atos tagbilaran dad atong imo resibo. Maado din ang mamumblema ka diha. Maadyo din nagmagsigir luko diha na, di na po na maligo. Ikaw gadyo tiri. May buwad sinog ba? Dali na tay, ito na tanay. Ay, na mag-pray na ka karejut. Spirit. Ata! Oh, bati. Okay. Naman. Tama na naman ka na nito. Nga amuram ni Mayor Roberto. Di mo na gawin. Ito din tama. Ay, lalagay yung karawa. Ay, tagi daga dugluan ba tagalin. Kanina po nagbago budot.